kining deklarasyon ni Kristo nga ang tinuod niyang mga igsuon o iyang inahan mao ang nagbuhat sa gisugo sa Ginoo nga atong amahan nga tuas langit. Makadasig kay ni nato nga naman kay pwede gidi ay nga maliwat gyud ta ni Maria. Linya imong tupad na ganahan ka maparihan ni Maria. Ganahan ka niya og di gani ka ganahan pasabot ganahan kang maliwat sa yawa. Kay mo man ay kontra ni Maria dinhi sa kalibutan ang yawa. Diri sa unang pagbasa gipasalig dinhi nga mopuyo uban kanato ang Ginoo. Ni siya paglipay kay mopuyo ko uban kaninyo. Giunsa man sa Ginoo pagpuyo uban kanato, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Nganong nakapuyo man siya uban nato pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, kay sa tanang tao dinhi sa kalibutan, ang mahal nga Birhen Maria maoy unang nagrepresentar niining gitawag og pagkamasinugtanon sa tanang sugo sa Ginoo. Way sugo sa Ginoo nga balibaran ni Maria. Gani ang iyag yung famous nga deklarasyon kanang iyabang prinsipyo ba, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Gilaing lingi sa imong tupad ing na wa ka magsupak-supak sa Ginoo. Ing na kono, na wa ka magsupak-supak. Siging simba, siging misa niya, inighumas misa, inighuman simba ang pari, masinupakon kay sugo sa Ginoo. Kanalang sugo sa Ginoo nga pasaylua og kapito ang nakasa nimo. Kinsa man ninyo ana ang ganahan kay mutuman be. Katulo ra, labing daghan katulo mo na atong prinsipyo. Unya unsa may mahitabo kung tumano nato ang tanang sugo sa Ginoo, ang Ginoo sad maghimog dagkong mga butang dinhi kanato. Muna si Maria nahimong agianan sa dagko kayong mga grasya. Kadto lang dito sa kasal sa Kana, kinsa may hinungdan nga ang bino nga nahurot na nailisan og unom katadyaw nga bino nga lamian pagyud kayo, nga ang tubig nahimong bino. Kinsa may nakapahimo ato? Si Maria. Makahimo gitagdag ko kaing mga butang basta kuyog nato ang Ginoo. Kadtong nakapaayo sa mga buta, mga bakol, mga giyawaan, nangawagtang ang mga yawa, mga sanlahon, nangaayo, hasta ganing patay, mga patay, nabuhi. Kaysa may gabuhat ato, si Kristo. Nganong si Kristo nakapuyo man din sa kalibutan og nakahimo ato mga butanga tungod gyapon ni Maria nga nagsigig sunod sa pulong sa Ginoo. Way reklamo pagbuot sa Ginoo nga mapobre sila, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga manganak ra siya dito sa pasungan, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga gukuron silang Herodes, mamakwit sila ngadto sa Ehipto, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga di sila kapaeskwela sa ilang anak, ang ilang mga silingan ng eskwela, si Jesus wa ka eskwela kay wa sila'y kwarta, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga tamayon ang iyang anak, kay anak rag panday, panday rasad, wa dawatas mga silingan o ilang mga kaliwat, okay lang. Gibutang-butangan og akusasyon, gihukman nga patyon, gilansang sa cross, okay lang. Ikaw na biling imong tupad.
Ing na okay ra nimo ilansang sa cross imong anak. Okay ra? Okay lang. Lisod maganig dawat nga di ka eskwela. Sige maganig pangita yung paagi, mangutang, hala, mandisturbo ang mga silingan, haron lang yun makapa-eskwela sa anak. Di gyud kadawat nga, okay lang ko, di ka eskwela, nga nung mamugos mang yun. Di ba? Nga nung mamugos mang yun kag pa-eskwela nga si Kristo gani, wa manggay mo eskwela, nahimo mangganing manluluwas. Ay, mga, sige mo kong balik-balik, mga tag-as kayo naggrado kasagaran, kanang naglingkod sa atong katungdanan diya sa gobyerno o dinhi sa simbahan, tag-as kay mga grado, pero naagyoy ubay-ubay, nga ang gihatag sa katilingban, pangilad, pangawat, siging himog mga inhustisya. Mao na nga, kaingon ta usahay, may pagway grado Kaya ang way grado, pasako ni mo anang lubi. Musaka. No? Imong palimpyuhon anang mga kanal, mga imburnal nga ni-clog up, imong ipakuha na mga plastic nga ni-clog up, musaw anang tubig purting hugawa ang mga way grado kayo. Pero ang tag-as o grado, sama aning nagwali, nasa ni musaw anang kanal. Ay, sugo ako no ko, pader, kuhaan ng mga ni-clog up des kanal, naman ay kanal diyan ni-clog up sa gamay ram ng kanala, sugo ako no kog suway, na makaakog sugo na ko. Awa, di ba, inigsugo ninyo na ko, maingon ko, mao ba? O sige, unya, ako nang kuhaon. Pero ang nikuha dito, ang sakristan, kuha to niyo sa kuhaon. Dagan sa taong sakristan nga to, niya iguli pag yun nga rin mo pag ikasabaan sa mo kamo man ka mo adto dito. Sorry dong hagay murag kamo gyud mapunghas pare adi sa tingali mo kaakog tan-aw pare mangabkab diha ng kanal no nya magsige ra mo agi-agi nya mutudlo pag mo to pa dira ito pangato pa dira ana pero suwayan gitingi ko yung sugo murag buhaton tingali na nako di lang ang ipabuhat lang nako kana lang pagpamaligyag slat. Sugo ako ninyo, napadir ayog kauwaw baligyag slat ha. Awa dyan ko mauwaw. Kining tanan mga igsoon atong gibuhat alang Diyos kaayuhan sa atong isig katao kay ang sugo sa Ginoo nga mao sa gituman ni Maria higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. The primary commandment in relation sa atong isig katao. Og pinaagi niini maghimo ang Dios og dagkong mga butang. Kita dinhi pinaagi aning atong pagsigig paningkamot uban sa atong mga kasalanan naningkamot ta pagsunod sa sugo sa Ginoo. Ang atong parokya nakahimo og dagkong mga butang. Kinilang atong nahimo dinhi nga mga development sa atong parokya. Naamsa ko'y na meeting karong bag-o. Wa gi may laing giistoryahan ang kining mga nanghitabo din sa parokya nga makaingon tang dili katuhuan kaayo no nga in the span of around 4 years natong kumbate kay nagiam sa tag-pandemic ay butan ta lang 5 years gyud mauna ni ang atong nabuhat nya dili lang din sa parokya ngadto pas kapilinya sa archdiocesan nga mga projects nakatabang sa ta financially pinaagi sa atong slat-slat ngadto sa ubang mga daghan-daghan na gyud nga mga parokya, mga communities sa ilang activities o sa ilang mga projects sa pag-repair, sa ilang mga kumbento, mga parish churches, daghan-daghan na gitag natabang dinhi. So kamong tanan nga nagsigig hatag aning ginagmay ra gid natong slat-slat, congratulations. Niya kamong wa pakahatag hinaot maliwat tas mahal nga Birhen Maria manggihatagon hastang iyang anak gihatag mao na nga nahimo siyang Birhen sa reglamento siya maoy nagpahimong buhi sa reglamentos Ginoo sa rule sa Ginoo ug unsa may primary role sa Ginoo aron ta maluwas love God above all love your neighbor as yourself.
O kung ato na ning buhaton kitang tanan, dagkong mga butang nga maayo ang mahitabo sa kalibutan. O ato ning supak-supakon, kung sa may mahitabo, dagkong kadautan ang mahitabo sa kalibutan. Ngi katapusang lingi sa imong tupad. Lingi ing na sugod karon ako nagyong ipapatay ang akong anak. Ing na ba? Ako nang ipapatay ang akong anak kung kinahanglanon mas Ginoo. Ana, dili kay sige ra jud ka dihag possessive kay ka. Let go of everyone and everything for in obedience to God. Mao nay gikinahanglan aron dili na ta mag-away, di na ta magsigi gubat, di na ta magsigi og binungulay. Manindog ta.